So guys, majong adlaw na tang tanan guys. Dire ko padung dara sa mong buhiin dari mama kay nanda sa kunidja. So bari dapat mininjo guys sa mong daily vlog. So busy na gud tawag inahans tanang panabang, inahas tanang kaluoy. Kaya naman tanan guys in taon uwa diha mga chikiting. So dara naman sa ibutang kay nay tunaan. Nanda sa ko sa mga buhiin. Murag gabenot sa guwan daron. Kusog siguro ni uwan na ba? Yes nga darhi. Sunod pag amang mga sigbin. Sabsab nga kay arong di ma buntas. Anja. Si Jala na. Tanatoy. Haraka nga. Tanda na pagkos mga kanding. So muna yung kuan guys. Daily routine. Lugway nila mama, mananda. Atos eskwelahan. May kabuntag, lutog kuan, lutog tinda. May kabuntag guys, magluto kog tinda. Ginagmay ra gud. Saging, kamuti. Kamuti kyo. Nga. Maligsa pagong manok. Ato na laman na ginagmay. Ginansya dyan pagamay, makabanbawon ang mga bata. Arang baga-arang kasagag uwan to ah. Magdali ko kay bunot nag-uwan. Nasaan tandaan na to kanding. Dali to eh. Nandatas atong mga buhiin. Kasagag uwan na to sa bukid oy. Masig di po na mo abot danhi. Kaguwang. Mas itong mo abot kay manawod ko. Ang saura nagtaab. Agas nagtubig dari sa repo. Problema kay moagas rampo na si og ting uwan. Dala basay daghang tubig pun ma-stock og ting uwan. Tuwag sa gag-uwan Lilis ako dari sa mangkuan. Lilis ako sa mangkanding. Ang uwan. Ito ka na uwan to eh. Nga, basa na ta. Benek-benek na guys. Nagbenek-benek na. Mga ka, so kay mo agas naman ay mga ripo og ting uwan. Dugwa na uwan, awa na piagas. Ya siyempre manawd man tag uwan. Nawd mig uwan na di na makapaagas sa ripo. So napaputol man mi. Magparikunik ra siguro pud mi. Nge. Hala, kakagubang kanding. Nge. Kakagubang kanding. Nge. Hala, naglaag siguro. Ngi darhe. Naglaag siguro upat. Sang kapanulihid. Mga kanding to makatus ibabaw na pud. Ubus. Manglaag. Dali mi guys kay kawan na ginoo ko. Benek na siguro dito ko an bukid. Benek nas bukid. Rang kasugas uwan. Dera ko sabay guys, nakauli na ko. Kuman ako pananda datos mga kuabuhiin. Huwag baka hanapod si Zang gisibag. Mamilo sa ko na isang labhan ahang nilabhan. Sabi naghan ng kuan guys, pilunan. Sa ko guys, kilabong unsa pang alas 4 na ko kim. So manghipos-hipos ako dres bahay. Daghan mo kog lab na pilunan na oras pagpamilo. Pero hinlo ni. Sabod. Sabod sang pananaw. Guys, mag-abot sa hampil anon og kuan. Bagong labhan. So to na sila sa papagabrel sa batuan. Sus no unsa. Gani hapad jud ning kuan siya. Chat man mi kada mudto. Ito yung paniudto pud nila. Ay ginoo ko na to sa isang gitrabahuan. Hapit in taon siya mahagbangi og kanang naay puthaw sa bangan. Taran taon siya kapit sa matagakig puthaw to silang kuan. Kay eskwelahan man na ilahang gitrabaho. Na magamping ka jud. Kuan man ganay lang gitrabaho guys, kanay lang gitrabaho kuan na siya eskwelahan. So mo nang kuan pa na bag-o siguro eskwelahan ba, mas batuan. Medyo na naman po,
trabaho. Nakakuas mga kinahanglanon, ginagmay. Miss no. Medyo na naman po. Nakakuas mga kinahanglanon. Kaya ram pa nakakadyodaras ba guys. Kaya anad na mo ko na ni ko mga buhiin. Hatod sa estudyante. Pero mga kuyas, ang mga kuyas, magbaklay ra sila kada buntag. Baklay sila kada buntag. Usahay, makasakay sila dari sa mga silingan. Magkadengan sila. Mauna man sila usahay per. Mga kuyas, magbaklay rag mga kuyas kada buntag. Baklay ra sila huldi kay kung na may mukuha, kung may ilang pa ng trabaho. So si Kim Kim mo ay hang kuha-kuhaan. Kay ladyo mag-eskwelahan kimi-kimi, Thomas Elementary. Bintaha mag high school kay dera man dao daris kanang merkado. Wow. Dahil irag baklay sa mga chikiting. So makapag ipos-ipos ko na rin kasi kapalis. Buntag rami busy. Buntag sa jo busy. Alas 5 na busy na. Alas 4:30 kinahanglan na mo bakod kay magdigamo. Ngayon nang alas 6 baklay na hinahinay ang mga chikiting atong padung eskwelahan. Kim malang mahatod na Kim mga alas 7. Okay ra kay 7:45 pa mo pud ilahang klase. Kaya na jud ang kuan guys. Mang daily routine sa klasian. Ni bakod ni kabuntag ang mga kuyas mo magbalhin sa mga buhiin, kanding, baka o kabaw sa kinkin magtuwa sa baboy. Diya ako may magkuan, ligamo. Unja mga kuyas pagkahuman nila pamalhin sa mga buhiin. Dito ligo. Dali ngaon. Na imong kuan na sa bahay. Sige na agad tinabangay kay arong human og dali ng trabahoon. Kay usaray pasagdan na di masilbi. Usa ka tawo may pasagdan. Usa ka tawo pasagdan ni magsilbi. So sa mga alas 4 mo to na pa ni eskwelahan kay alas 4 kapin, mas 3 kapin, mauto na ko kay alas 4:15, manggawa sila. Na Elia. Sundo na po. Mga sini atang role sa mga inahan. Na guys, muna na ko na ni kuan. Inatay. Bitaw. Eh. Ganyan buntag, nagluto ko guys ng banana Q. Kaluyan tao sa Ginoo, halin ba sa intawon po. Anja. Akong po juice. Matiwas ako dari guys sa pilinan. Madali ni kahuman. Diyan ako sa eskwelahan kimi guys, nagisundo sa kimi kay hapon na. Da arang enjoy yang kim dagan-dagan no. Wala kaduaan sa karejo. Pero ya. Nansa naman imo saninang imo naman ang gitangtang, wala man nakapalog. Ano jalipaya oy. Paghinay ha, kaya mang ibangga ha. Enjoy silang dagan-dagan. Kim. Paghinay ka madam ang. Ha? Elia. Oh. Di mo kat-kat kay jang matagak mo dani. Matagak sa mo atar mo ubos ka. Ubos lang. Hinay. Pag hinay ka jang may slide ha. Dagan-dagan nagbating gamay. Pag hinay. Kadang paluwas mo. Anda, nabuong na kadagan-dagan. Tanam uli na ta. Tana. Si Jian o si Kimi nanggawas na. Asa naman ka? Boy! Tana! Gusto ba? Sa
kay na panguha na to. Ang gawas ng mga kabataan murang mga pangbuhi ang kabaw. Dagan-dagan. Ay, bibog eskwelahan. Kim. Guys, mapalit sa Miss Kim Kim og lumpia wrapper. Kay baligja ko magturon. Kimino. Baligja ko og magturon, guys. Just tabangan. Turon na naman. Magbabalag ng teacher, Ano naman? ma-promote tayo, mi. Palingkod namin teacher, di kapon. Babarag man yung teacher, palingkod namin. Di kapon may lingkod ni Nisi. Hanto rami Sige na mo barag. Sige Sige na mo. rami barag, ganahan man ni. Agoy. Pagka, Sige na din, barog di ay. pagkain niya. Pagkain niya na po. Ah, Na-snack na na. Kuhang ang snack. Tapos ato rami nagsigig. Ato rami ng snack. okay. Pag nag-play namin, ato namin sa mga rin kulanan. Ayo, dari tabi. Ako tami dito ko palit. Oh, lumpia wrapper sud. Kay maglumpia ako ugma. Magturon. May taglumpia wrapper. Kaya ko lumpia wrapper dai be? Asa na ba to? Haram tayong lumpia. Pila man ni? 25. Pa? 25. 25. Sara. Slumpag isang mango be. Kay hilaw pa man eh. Salty? Sangkes. Give me at sal. Oh, tanan mo? Kana. Oh, tanan mi. Ganong aman mo atsal? Wa lagi nag-deliver og atsal. Ay, mo orang mahala siguro po. Atsal. Tatanakin, nadadatang lumpia ra po. Okay. Ako na das ang bagay bagat. Tatana uli na palit na tag lumpia wrapper. Minis Kim Kim. 5. Kani ko no dai kani yellow. 5. 15 no 15. 15. Okay, thank you. Tada anak. Kasan ni tawag bajing gamay. Oo, yan ang kaansa. Kaansa naman na. Kaansa. Pero, ha? Sudes mong bag. Ay, mulikod. Kata na. Kamusta ka danha? Ngamingaw ko na sa nimong taon, papa. Ngamingaw ko na sa kanimo kaayo. Dahil batang gimingaw kaayo. Tabangan. Sagda, mauli bitaw to sa badupuhon. No, ang butang na sa imong shoes. Sa imong medyas kay arong isuopan na nimo. Ugma. Dahil batang gimingaw sa ama. In taon. Teka, makatukos ka ba? Maglugway ko. Ban ka? Pala na ako sa mga buhin guys. Sige, may uban ko si Za. Dali, salin na sila sa kuya span ha. Oh, salin na sila kuya. Tasan ka? Tasan ka uban yung gamay. Guys, magpahalo na sa amis among buhion. Uban na agbadjing gamay. Sasabangan. Wala ka katas eh. Kay lutos ba? Yung kaon lang sa'yo. Kalit kagpan kay katasan ng tahong. Dali, dara taagi. Uban pag amang mga dogerman. Uban pag dugi-dugi. Dapat sa tubig kaya ako nung matakan siya. Yeah! O kain lang magtubig. May water. Ma. Yung pahalo na sa mga buhian kay hapon na guys. So na ipahalo na si mama dadto. Dahil sabi baka dari. Si Mo. Ano ba itong ipahalo na ron? Kimi dali. Tuna pa mas. Mama. Mama ko na. Ha? Tak. Gerak. Oh, tanah ka na ibaka. Sige ka na ba ibaka na. Ya, gino ko. Geraan. Majihan ni. Sus tabangan. Geraan ka be? Mas mak to ah. Hi guys. Si Mama maglugway kabaw. Pahala na. Na siya guys. Ngunang payot sa manggahan. Kay matitan niyang ilok. Ang hikap ang tala ka bisi. Ganahan mo ko na iso kay presko. Tama natang kabaw. Swimming sama. Nayo na swimmingan. Lami pag swimming. Liliakaw. Di ko magdakon manungag.
pa dool kay maot. Pawahira, pawahir. Mas namdool na na ha. Uy, ayog doon liro ka awa. Sungaga lagi ka, lakput lagi ka langit. Pawahira ha. Nas maghugawa eh. Sulimpol na. I guess si Mama Lugway para malana na amang kabaw. Hindi malana. Halado kaya na oy murak bayot. Dara si Mama guys. Dara ba? Dara si Mama guys. Oh, awag ka na. Ang ikod-gud niya. Limpon-limpon. Guys. Awag guys. Oh, awag ko ani. Mama, lihok-lihok ang lihok-lihok og lubot. Ag napod kibuloy duwa-duwa pod. Balintong-balintok pod. Sana man atong alaga ma. Balintong-balintong na. Ta. Atura. Sige guys, pag nga na goodbye. See you tomorrow. Guys, nagkuhaan pa di ay si Mama. Nagbato. Topod ang Mama. Ma, nagkankaon. Huwag ko niya tagaig pagkaon. Na Mama, dik. Main sa wala mong dinagdag. Iyon ka. Na. Natugo, natug. Ay, abi. Ay, Natug ko, binatug. ay. Api ko guwa ka na tong. Yan na, dublihan kaya. Si Papi, napi. Hawa na nakibuli. Sungagon, gani kadanhan. Lakbud pagkag langit. Okay, tata na. Walang kibuloy, murag bat. So, na guys, amo nang pahalunas Mama. Ta. Grabe nga mga little vlogger. Garaan. So, ato na pan mi mo, magpahaluna na pun mi. Diyan mga kuya, sila mo'y manghipos sa mga kanding. Awag giro, ma. Awag giro. Tana. Ako na ang mercy ko, ma. Ikaw daghan. Wala na, daghang marsi ko. Pero Ako wa, kay gamay kaayo. kay gamating man ka. Wala na may guys, kumatom kami bakag. Hi guys, kinsen. Man, higalis siya, tuya. Kanang wa, nakalaang salis siya. Uy! Unggoy manggod ko, guys. Unggoy ko no siya guys. Saan naman na may unggoy badji, kurong babit na rin mangga. Tana. What's up? Maglugway pa tala totong baka. Diyos ginoo. Uy, naunggoy magamang bata. Ang badji tana day. Si Papi. Wala na iruwa ka. Mura pagkag unggoy. Wala na baka tana. Tana. Hala, taglaw. Uy, bad makinsaw. Nawag na ngi-ngi. Dahil na kan nawag na katang kanding. Watsa. What's up? Narami, padung nami. Ayaw, nagsayo-sayaw mo. Samot ka magsayo-sayo. Wala, suwang gana ka. Ako ng kanding, bigyuhi ko, ha? Ako na. Ako ng kanding, ma. Bigyuhi ako. Kanang gamay ako, ma. Ako'y gulit din, ha? Bujurun ka. Kasi sa makuloy das kanding. Sagna ka manguli ra na. He. Hangat oy. Sunod. Masarap kag upat naglaag. He, kimi dali. Samad. Pag-upat naglaag pag-upat. Muli ra to unsa. Das kimi planggana kay na mas mo. Tus di ara man dayon taon sila dare. Nanggi laag di mga purma. Gilaag diha dali kimi. Mga purma. Silang upat.
Nge. Kaman lagi hukot mo diha. Ito na silang upat. Magilaag. Mana, ma? Tata na. Ipainom sa aming mumu. Kimi mo'y nagdaguan. Planggana. Kimi. Da, ban-banan man si jadi man mong pabili og bayan. Hala. Dari ta maglugway tagbuhian. Di magpabilig bay. Di na ko gusto. Kay milak ko. Ano man? Wa ko'y kauban. Naay wakwak. Ara-ara, magay wakwak. Spirit. Uy, wakwak, uy. Tuo man ka. Spirit. Tuo man kag wakwak. Di man natin ng wakwak. Yes, no? Di na tinuod ng wakwak. Lagi. Di, lagi. Naan. Kaya magkabo ko na rin tabay kaya painom sa baka. Salikin. Nasa mumo diya. Mana painom si mumo. May kabo na hala. Ayo, dana, dararapit. Dararapit kaya aras mumo na tapatamakan. Na, anak. Okay. Okay. Harap mo makabo. Haraman. Doon man ikabuok, no? Dara. Harap isa, bi. Lubog man. May maning isa. Lubog na. Malubog dyan basta kuan. Kanang na ay kasagaguan. Okay. May raman ag-aho. Ayaw, gudaghan na. Nagmira. Nagmira-aho. Ya. Mumo. Mu. Kaya tapaim nas mo. Kabag kabos kimi-kimi. Kasi pagdi. May kauban. Ha? Kasi pagdi. Dadungay ka. Pero man. Sige. Ting turtle na dari. Bibo ro dyan. Turtle na dari. Bibo ka lagi dali ma. Kinain na nung nisig. Basing pista sa dugi. Mo, dali mo. May tubig. Inom na siya. Mo. Mo. Ayan na. Mainom na. Awa na, day. Kaya marunong doon na siya. Mainom na, mo. Inom na, day na. Day na. Day na. Day na ba? Ayaw gulaw. Inom na. Ay, wow. Sa mga kamura makag-others. Ayaw pa doon, day. Okay. Inom na smok mo. Awa ko ma. Numo, daghan ang inom. Ma. Awa ko. Tabangan. Moro tayo mga inimnan mo. Agoy, arang manggamazag inimnan. Ano siya ba? Ano? Karai mong kabo. Maria. Nung nga gamay. Hamang ka pa dong. Wala ko ninyo. Okay? At to sa kaila ate gamin. Kamu ha? Daras mo umo. Ano mo pahala naan. Daras bay. Naramala itong bay na mo. Daras si Jah. Yung tarang ni kakutbi kaya rong di makabuhi. Kamu. Naku guys, kaya magdigamo pa yung tao. Panihapon. Ang lauoy meron. Nga lami ihigop pong nilauoy. Wala yung nakalami mga lugway guys. Kaya makadungsingat tag maadyo. Tang-tang ang mga bad cholesterol. Luwas ako sa masikin guys. Yapod batang uban-ubanan. Yapod. Paningat. Tumba na kang makoy. Ha? Nasusin na nana. Ako day. Ayaw. Ano mga chicken be? Oh. Ibalik na natin kasing be. Tama yun sa mga... Uy,